Gipanglantawan nga 400 ngadto sa 500 ang mabakunahan matag adlaw sa dakbayan sa Talisay. Karon nga adunay daghang supply sa bakuna ang nadawat sa syudad. Ang report ni Femery Dumabok. Nakadawat og 150 ka vial sa AstraZeneca vaccine ang syudad sa Talisay gahapon. Ug kay matag vial adunay napo ka shots hinungdan nga 1,500 ka mga tawo ang mabakunahan. Kay AstraZeneca vaccine man ang gigamit karon sa dakbayan sa Talisay sa COVID immunization, hinungdan nga gawas sa scheduled nga barangay, gikater na usab nila pagbalik ang mga walk-in nga kliyente, kada na masiguro usab nga way mausik sa mga vaccine shots. Gani gahapon usa ka shot ang nausik kay 349 ka mga tawo ang nabakunahan. Maka-accommodate naman at least mga 400 to 500 nga clients per day. So depende sa ilang listing sa ilang mga seniors, mas ang i-consider ang number niya sa walk-ins. Kung di lang mula pa sa 500, pwede na naman maka-accommodate. Midaghan ang mga tawo nga nag-abot-abot sa vaccination area ganihang buntag. Gikan sila sa 4 ngadto sa 5 ka mga barangay nga gischeduled matag adlaw. Apan magagad gihapon kini sa mga senior citizen nga andang magpabakuna. Usa kanila ang 68 anyos nga nakasinati og mild stroke ug may gihambid nga Alzheimer's disease. Giubanan siya sa iyang 71 anyos nga bana ug ilang anak. Ako, di ko anak siya bakuna. Mana ko anak. Pirahan pa ko og anak. Mana ko pirahe. Dapat magpabakuna ta para mabalik ta sa normal. Matod sa mayor nga kun maumanhuman ang mga senior citizen, sunod ng mabakunahan ang mga with comorbidity kun mga tawo nga adunay maintenance. Ug usa na unya ni ana si Mayor Golias. Mahuman ang tanang seniors, kanang minimal na lang kayo mga senior na magpabakuna, then magpabakuna nako. The problem before was only the lack of vaccines. Good karon na nanay supply, naka-vaccinate ubay yesterday, kung mahurot na makapangayo na sa province. Oba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.